sa mga tuig 167 BCE. Adunay usa ka hari, si Haring Antiochus Epiphanes, nagsugo nga ang tanang mga Hebrewhanon kinahanglan nga mo-join o mopasakop sa Grigong relihiyon. Subay ana, sugo niya nga ang tanang basahon, ang tanang Biblia nga ilang gikuptan, pagagisiun o pagasunogon. Ito pong 1200 CE, ang mga leader sa relihiyong Katoliko nagmando nga ang tanang magkupot og Biblia nga ilang membro tagong irihis o ilhong irihis. Subay ana, ilang gisugo, ang ilang council nagsugo nga ang tanang mga irihis ilang pangitaon imbargohon ang mga Biblia og sunugon o gubaon ang ilang mga balay. Og niadtong 1536, si William Tyndale gipatay usab tungod kay iyang gi-translate o gihubad ang Biblia ngadto sa Ingles. Sa atong panahon ron, padayon pud nga ginasupak gyapon ang Biblia. Daghang mga well-known nga mga tao, influensyadong mga tao ang naningkamot para goon o walaon ang Biblia. Gani, daghang mga evolusyonista nagtudlo. Ilang ginatudlo nga ang account of creation o ang asoy sa paglalang, bakak, o nga ang gihisgutan sa Biblia nga maglalalang, dili tinuod. Sa to pa, iladyong ginasibya o ilang ginapagawas nga ang Biblia dili katuohan. Mayingon po ang daghan kayong mga pilosopo, mga philosophers, nag-create sila og daghan kayong mga idea nagakonbinsi sa mga tao nga walay Dios nga ang Biblia dili katuohan. So, makita nato mga igsoon nga gipaningkamutan gyud sa mga kaaway sa Dios ang pagwala, pagguba sa Biblia. Pero kitang mga alagad ni Jehovah, nasayod ta nga ang Biblia mao tinuod nga pulong sa Dios. Nasayod ta nga ang Biblia mao inspirado nga pulong sa Dios. Pero unsa may atong pamatuod? Kaya kung makita nato, munang daghan mga tao ang wala nagatuo sa Biblia tungod kay ang mga tao nga nag-angkon nga nagasunod sa Biblia, ang mga tao nga nag-angkon nga nagatuo sa Biblia, mga dautan man kayong mga panggawi, laway og mga estilo sa pagkinabuhi. Nga gani, usahay mas dautan pa sila kaysa niadtong mga wala nagtuo sa Biblia. Kita mga igsoon, sa unsang paagi nato mapamatud-an nga ang Biblia mao tinuod. Gani atong lantaw ang Biblia nga ingong kamatuoran. Palihog mga igsoon sa inyong Biblia dinha sa Juan kapitulo 17 bersikulo 17. Dina atong mahisgutan ang paglantaw nato ingong mga alagad sa Dios. Juan 17:17 kung naana ingon dinha, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. O di ba? Atong ginasangyaw sa katawhan nga kita dapig sa kamatuoran ug ang Biblia mao tinuod o inspirado nga pulong sa Dios. So karon atong tan-awon kung sa-unsang paagi nato mapamatud-an nga tinuod ang Biblia. Magisgot ta og tulo. Ang una, ang mga pamatuod sa pagkatinuod sa Biblia makita diha sa tinamdan sa mga magsusulat niini. So una, tinamdan sa mga magsusulat. Ikaduha, ang pamatuod sa pagkatinuod sa Biblia makita diha sa kaundan niini. Ug ikatulo, ang labing kusgan nga pamatuod ang Biblia mao ang tinuod tungod sa mga tagna nga natuman niana. So tulo no. Hisgutan nato ang una, kining pagkatinuod sa Biblia makita diha sa tinamdan sa mga magsusulat niini. Ang mga magsusulat sa Biblia, nakita nato nga sila maoy mga sinsirong mga tao, sinsirong mga kasing-kasing, prangka o mga honest. Isgutan nato ang pipila niining maong mga
magsusulat sa Biblia, tanaw na to sa unsang paagi nga matawag na to sila nga prangka o matinud-anon o honest. Unahon na to si David. Si David mao'y usa ka talagsaon kay nga tao, no. Sikat siya nga maguhuni. Sikat siya nga magbabalak. Composer. Siya usab ka magbalantay sa karniro, mangangayam, ug usapod ka warrior, no. Gagani si Saul naibog kay niya kay si Saul giingnan lag nagpatay og mga linibo, pero si David nagpatay og tagtinagpulo ka libo. Pero ang kasikat, ang pagka-prominente ni David, wala dinha nagikan. Ang pagka-prominente ni David, nagikan din na sa katinuoran nga si David, maoy maayog relasyon sa Dios. Ang iyang relasyon kang Jehova nga Dios, motoy nakapahimo niya nga prominente kaayo. Pero bisan sa iyang pagka-prominente, o gani gisgutan siya ni Jehova nga, giangkon siya ni Jehova nga usa ka tawo nga gikahimot-an sa akong kasing-kasing. So gikahimot-an ni Jehova si David. Pero bisan pa niya na, gisgutan sa Biblia ang daghan kayong mga kasaypanan nga nahimo ni David, ang iyang mga kahuyangan. Gani, mabasa nato din na sa Samuel 2:24, ang komento o pagsaysay ni David nining maong mga kahuyangan o kalapasan. Palihog may isuon, 2 Samuel 24:10. Kunian na nag-ingon dinhi, apan ang konsensya ni David nahasol, human niya maihap ang katawhan. Unya si David miingon kang Jehova, nakahimo kog dakong sala tungod sa akong gibuhat. Ug karon o Jehova, palihog, pasayloa ang kasaypanan sa imong alagad, kay ako milihok gayod nga binuang buang. So nakita nato, nagiangkon gyud ni David nga siya nasayop o nilihok nga binuang buang sumala pa niya. Ikaduha si Moises. Kailaman tang tanan kang Moises. Si Moises gisgutan din na sa Numeros 24:3 o Numeros 12:3 nga si Moises mao ang labing maaghop nga tao sa tibuok yuta. Labing maaghop nga tao. Pero gisgutan din na sa Numeros 20 kapitulo 7 ngadto sa 13 nga si Moises nawad-an og pabor. Nawad-an sa kahigayunan nga makasulod sa yutang saad tungod sa isa nga kanahimo nga nagpakita nga wala siya masinundanon kang Jehova. Unsa man to? Sa dihang gisugo siya ni Jehova nga magpaagas og bato tungod sa iyang kasuko sa kahig ulo sa mga Israelitas, iyan noong gihapak ang bato pinagi sa iyang sungkod. So ma-imagine ninyo mga igsuon nga o mga bisita nga si Moises ang labing maaghop nga tao, pero grabe ang iyang kasuko nga niresulta sa pagkawala sa iyahang chance nga makasulod sa yutang saad. Daghan pa tayo makita din sa Biblia nga mga sulundan nga nagapakita nga sila mao'y mga honest, prangka ug mapainobsanong mga tao. Panitan si Asap, dahil higayon nga nasina siya sa pag-asinso sa uban. Nalain siya kay ingon siya nga mga dato noon asinsado man kay lami magkinabuhi ako nga nag-alagad nimo Jehova. Pati man akong lisura. Muna'y realization ni Asap, no? Nga nagpakita sa iyang kakulang sa pagsalig kang Jehova. Sunod si Hunas. Si Hunas gisugo ni Jehova nga mato sa Ninive aron mosangyaw niadtong Tarsis. Usa dihang finally niadto na gid sa Ninive aron isangyaw nga ang Ninive pagalaglagon. Nya kay wa man dayon naglaglag ni Jehova ang mga taga Ninive tungod kay sila naginulsol unsay gihimo ni unsay gibati ni Hunas. Nasuko na pud siya. Kay naulawan siya kay wala natuman ang iyang gisangyaw. Daghan pa, bisan ang mga apostoles. Nasayod ta nga mga apostoles sige og may mga panahon nga sige silang away. Ang mga apostoles pakita sa ilang mga kahuyangan, dunay mapahitason, dunay samukan. Pero kalagtanan kanang mga problema sa sulod sa kongregasyon panahon sa mga apostoles, gisulat nila. Wala sila naulaw isulat ang ilang mga kahuyangan. Nagapakita ng mga igsuon
nga ang mga magsusulat sa Biblia mao'y mga kasaligan, prangka ug honest nga mga tao. So dito sa ikaduha nga pamatuod sa pagkatinuod sa Biblia. Makita nga tinuod ang Biblia pinaagi sa kaundan niini, sa sulod niini. Bisan ang Biblia gisulat sa 40 ka mga tao, 40 ka naglahi-lahi nga mga tao, sulod sa span nga 1,600 years. Ang uban na ninilaw, agin nagkita na. Pero makita na to nga ang sulod sa Biblia, 66 ka mga libro sa Biblia, wala agin nagkasumpaki. Makita na to ang ilahang pagkinabuhi. Ang uban kanila mga mangingisda lang. Ang uban kanila mga magbalantay og karniro. Pero doon na po'y mga hari kanila. Mga halang doon. Doon na po'y isa nila nga nasagol nga doktor. So nagkalailahi ang ilahang estilo sa kinabuhi, ang ilahang pagdako, nagkalailahi, ang ilang upbringing lailahi. Pero ang ilang gisulat, walay nagkasinumpaki. Puro nagkaoyon. Panalitan, sa pagpamatuod nga nagkaoyon ang mga detalye sa mga magsusulat, magisgot tag isa ka asoy. Kani siya, wala tuyua nga magkapariha ang maong detalye. Panalitan, basahon nato ang Juan, Kapitulo 6, versikulo 3 ngadto sa 5. Juan 6, 3 ngadto sa 5. Kunana kini nag-ingon. Sa 3, busa si Jesus mitungas sa bukid ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Karon ang Paskwa, ang pista sa mga Hudyo duol na. Diyang miihat si Jesus ug nakita ang daghan kaayong tawo nga nagpaingon kaniya, iyang giingnan si Felipe. Asa man ta mamalit og tinapay aron makakaon kining mga tawhana. So, makapangutana ta nganong si Felipe ang ipangutana ni Jesus kung asa mapalit og tinapay para makaon. Kitabangan ta sa asoy ni Lucas, sa mao gyapon nga asoy, sa mao nga senaryo, gisulti ni Lucas nga kanang maong bukid nga ilang gisak-an nila Jesus duol sa Betania. Duol sa Betania. Karon, unsa may relevance ani? Unsa may kayuhan ani nga asoy ni Lucas? Midugang si Juan dinha sa Juan 1:44 nga si Felipe mao'y taga Betsaida. So makita ninyo, natural nga si Felipe ang pagutanon ni Jesus kung asa mamalit, kung makaon. Kay si Felipe taga didto man, nasayod siya, no? Swito siya sa lugar o kabalo siya kung asa mamalit. So makita nato nga bisag kaning gagmay nga mga detalye, nagkaoyon sila, wala nagkasupak. Laki pod sa katukma sa Biblia sa mga asoy niini, pati sa mga record niini, tukma pod kayo kung magisgot ta og geografiya, geolohiya o kronolohiya. Panalitan o sa kabantugang geologist si Dr. Ben Tor. Iyan ingi testingan og sunod kining record nga mabasa din na sa Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 7 og 9. Palihog mga igsoon, basahon nato ning nindot nga asoy. Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 7 og 9. Sa 7 nag-ingon, kay dadon mo ni Jehova nga inyong Dios sa maayong yuta, usa ka yuta nga daghag sapa, mga tubod nga nagaagos sa kapatagan o sa kabukiran. Sa 9, usa ka yuta nga abundag pagkaon ug dili mo makulangan og bisan unsa. Usa ka yuta diin ang mga bato na iputhaw ug magninam og tumbaga sa mga bukid niini. Kanin gihisgutan dinhi saad ni Jehova nga dalon niya ang mga Israelitas ngadto sa yutang saad, dinindot kayo ang kahimtang. Sa 9 mamatikdan nato nga gihisgutan nila nga usa ka yuta diin ang mga bato na ay puthaw. Tinuod man pipila ka milya gikan sa Beersheba, nakaplagan ni Dr. Ben Tor ang dagkong mga pangpang sa puthaw. Iron ore sa English. Nga, gibalang mo abot og 15 million tons. I-imagine ninyo ang kadako sa iron ore nga deposito niya ng maong lugar. Dayon,
Sa milabay nga mga kapanahonan, nadiskubrihan po sa mga engineers nga adunay 1.5 kilometers span sa puro nga putaw tuol didto. Kini maigsuon pamatuod nga ang geology o kaning archaeology o kining geografiya pod nagapakita nga kung unsay gisulti sa Biblia tinuod gyud aktual. O gali daghan kayong mga archaeologists karon ang nagasunod sa giya sa Biblia kung asa sila mokalot. Kinasayod sila nga tukma kayo ang ginaingon sa Biblia. Di lang sa archaeology, di lang sa geology, bisan sa science pod, tukma kayo ang Biblia. Sa panahon ng mga scientists o mga mathematicians, nakaabot sa conclusion nga ang yuta lingin unya nagbitay sa wanang dugay na kanhi nga si Isaias o si Job nagsulti nga ang yuta lingin ug ang yuta gibitay sa wala. Advance kayo. No, ang Biblia nga nagsulti niini. Pamatuod na nga tinuod gayod ang kaundan sa Biblia. Dirita sa ikatulong pamatuod, kining labing ligong pamatuod. Mao ni ang mga natuman nga mga tagna dinha sa Biblia. Labi na gyud ang mga natuman nga tagna mahitungod kang Hesus. Mahisgot ang pipila ni ining mao mga tagna nga gitagna mahitungod kang Hesus og natuman gyud. Panalitan sa tagna. Basahon nato ang Henesis 49:10. Usa ni tagna, Henesis 49:10. Ingon dinhi, ang sitro dili mo biya kang Huda, niyang sungkod sa komandante gikan sa tunga sa iyang mga tiil hangtod nga moabot si Shiloh ug ang mga katawhan kinahanglang mosunod kaniya. Nakita ninyo din ang mga igsoon, ang sitro dili mo biya kang Huda. Sa to pa, ang sitro nagasimbolo sa pagkahari. Ang pagkahari dili gyud mo biya sa banay ni Huda. Si Jesus, asa man siya nga banay? Sa Lucas Kapitulo 3, 23 o 33, makita nato din na kung unsa ang kabanay, sa unsang banay nga gikan si Jesus. Ang Lucas Kapitulo 3, nag-isgot na sa talaan sa tanang mga kabanay, pero basahon lang nato ang 23 o 33. Ingon din sa 23, mga 30 anyos si Jesus diyang gisugdan niya ang iyang ministeryo ug sumala sa gituohan sa mga tao, siya anak ni Jose, nga anak ni Heli, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Arni, nga anak ni Herson, nga anak ni Perez, nga anak ni Hoda. Ang ginsang banay si Jesus, kang Hoda. Natuman ang gisgutan sa Genesis 49:10 nga ang sitro o ang pagkahari dili mobiya sa banay ni Hoda. Lain pa, kaning tagna sa Mikias Kapitulo 5, versikulo 2. Gitagna din nga sa Bethlehem mataw ang Mesiyas. Basahon ta nato ni Mikias 5:2. Ingon din ug ikaw o Bethlehem Eprata, nga kinagamyan sa mga linibo sa Huda. Magikan kanimo ang usa nga mahimong magmamando sa Israel, kinsa mobuhat sa akong kabubuton. Kansang kagikan mao gikan pa sa karaang kapanahonan, gikan sa mga adlaw nga dugay na kani. Gitagna nga sa gamay balangay sa Bethlehem mataw ang Kristo. Katumanan, Lucas 2:4 ngadto sa 11, bisan tuod si Maria ug si Jose nga yutan-ong amahan o ginahan ni Jesus, bisan tuod dili taga Bethlehem, taga Nazaret man sila, pero didto natao si Jesus sa usa ka pasungan sa balangay sa Bethlehem. Natuman ang takna nga dugay na kanhing gitagna. Daghan pa kayong mga tagna may hisuon nga makita nato sa Biblia nga natuman gyud kang Hesus pananglitan kanang gitagna nga ang magluob kaniya bayaran og 30 ka buok sa lapi. Gisgutan na dinna sa Zacarias 11:12 natuman gyud na. Dayon Salmo 22:18 nga ang iyang mga bisteripahan. Salmo 69:21 napaimnon siya og suka sa dihang mga isag tubig. Kanang tanan natuman ngadto kang Hesus. Dayon,
gawa sa mga tagna nga natuman diha kang Hesus mismo, daghan pong katumanan sa tagna bahin sa karaang mga nasod o sa mga kahimtang karon. Magisgot tag isa, ang pagkapukan o pagkaawa sa Babilonia. Gisgutan na din sa Isaias Kapitulo 13, versikulo 17 ngadto sa 22. Basahon lang nato ang 19 ug 20. Sa Isaias 13, 19 ug 20 niingon dinha, ug ang Babilonia, ang labing mahimayaon sa mga gingharian, ang katahom ug garbo sa mga Kaldianhon, mahisama sa Sodoma ug Gomorra diyang gipukan kini sa Dios. Siya dili nagayod pagapuy-an, o mahimong puy-anan latas sa tanang kaliwatan. Wala na'y Arabo nga magpatindog sa iyang tulda didto, ug wala na'y mga magbalantay nga magpapahulay sa ilang panon sa kayupan didto. Natuman ba ni mga igsoon? Kung lantaw na to sa picture, ang kahimtang karon sa modernong Babilonia, siyudad sa Babilonia, under na siya karon, sakop na siya karon sa modernong Iraq. Makita nato nga hangtod karon natuman gid ang tagna nga wala na gyoy ni puyo bisan isa niini. Ingon dito wala na Arabo nga mupuyo magpasibsib silang mga karniro dito. Nakita nato nga sa tibuok kaundan sa Biblia ang tanan nga tagna nga naa dinha natuman na. Ug magaisgutan nato sa lahi nga aduna pay mga tagna nga nagakatuman ug napay mga tagna nga wa pa natuman. So ingong review mga isuon sa tulo ka pamatuod nga atong naisgutan nga nagapakita nga ang Biblia mao tinuod, atong naisgutan nga ang mga pamatuod sa pagkatinuod sa Biblia makita diya sa tinamdan sa mga magsusulat niini. Sama ni David, Moises, Asaph ug daghan pa, sila prangka kaayo nga nagsulti sa ilang mga kahuyangan ug mga kasaypanan. Sila mo'y mga matinud-anon kayo nga mga magsusulat. Ikaduha, ang mga pamatuod sa pagkatinuod sa Biblia, makita usab diya sa kaundan niini. So bisag 40 ka tao ang nagsulat niini, lahi-lahi o kagikan, lahi-lahi panuigon, sulod sa 1,600 katuig nga span sa pagsulat, pero walay usa niini nga wala nang katukma. Tanan gyud nga detalye niini nagkatukma. Ikatulo nga atong naisgutan, ang labing ligong pamatuod nga tinuod ang Biblia, mao nga natuman ang mga tagna diha sa Biblia, ilabi na gayud ang mga tagna bahin kang Hesus. Sa kadaghanan sa atong isgutan kanina, sa kadaghanan sa mga tagna natuman na. Daghan po mga tagna ang nagakatuman sa atong mga panahon karon. Nya napoy mga tagna nga umaabot pa. Usa ka tagna nga atong kahinam-hinaman kaayo nga hapit na gid kayong moabot. Gisgutan din na sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 4 ug 5. Daghan ang sinati niini pero basahon gyapon nato alang sa atong mga bisita nga niya karon dinhi. Ang Pinadayag 21:4 ug 5 niingon, ug iyang pahiran ang matagluha sa ilang mga mata, ug ang kamatayon mawala na, ug wala na niya pagbangutan, pagtiyabaw ug kasakit. Ang unang mga butang nangagi na. Sa 5, ug ang usa nga naglingkod sa trono miingon, tanawa, ginabag-o nako ang tanang butang. Siya usab miingon, isulat kini, kay kining mga pulonga kasaligan ug matuod. Di ba nindot kayo nga palaaboton mga isuod. Ug alang sa among mga bisita nga nakaron dinhi, mga bisitang mga interesado, ug sa mga Bible studies namo nga naa dinhi ug naaman sa Zoom karon nga nakitay-in, nindot kayo na nga palabuton diin kita makinabuhi nga dili na mamatay, walay kaguol, walay problema, walay sakit. Di ba nindot kayo? Pero samtang kaduol na nga mga tagna, nasayon po nga, nagkaduol po ang panahon, nagka-short na lang po, nagkamubo ang panahon para nato, para maghimo taog lakang. Unsa man kana, basahon nato ang katapusang teksto nga atong pagbasahon, Roma 12:2. Ingon din ha, kunong na sa pagpa-impluwensya niini nga sistema sa mga butang. Kundili, pag-usab mo, pinagi sa pagbag-o sa inyong una-una, aron pamatud-an ninyo sa inyong kaugalingon ang maayo og dalawaton og hingpit nga kabubuton sa Dios. Unsa daw?
Sa atong himuon, mga suod namo nga mga higala, mga bisita o mga Bible studies. Kamong wala pa nakasugod pagtuon sa Biblia, giagat mo namo nga muban mo namo sa pagtuon sa Biblia. Sa ingon ni ana, makita nato ang mga prinsipyo sa Dios, mga tagna nga makahatag natong paglaom, o kung unsay ato angay natong buhaton para maapilta natong gibasa nato ganina sa Pinadayag 21:3-4 nga mabuhi sa usa ka malipayong yuta. Pinagi lamang sa pagtuon sa Biblia, pag-ila-ila sa author niini, mabala nato kung unsa iyang gusto, kinahanglanon nga buhaton nato para maapil niining maong saad. Ug nga kung inyo nang himuon, sumala sa atong tekstong gibasa sa Roma 12:2, ingon dinha, aron inyong ikapamatuod sa inyong kaugalingon ang maayo ug dalawaton ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Kung nato nang buhaton, may baluan nato ang maayo og dalawaton og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ug niana, sigurado ta nga kung ato nang buhaton, maihapil ta ni atong mga tawo nga gisaaran sa Biblia, gisaaran ni Jehova pinagi din na sa iyang pulong nga ang mga tawo nga alagad niya mabuhi sa walay katapusan sa usa ka nindot kaayo nga paraisong yuta.